Oh, Rodel. Kita na kaig mga abog. Rodel! Rodel! Sig tawag. Buniya pa sig tawag. Kita ng trabaho. Di! Ayaw, di ma. Rodel! Sige, saan sig tawag? Rodel! Ah! Trabaho. Rodel! Oh, Rodel! oh, Rodel! oh. Rodel! Ba, oy? Patay ako tawag di ka mahapit mo, baton! Kadagan ka mong gani, patay ang tawag. Kasi pinusupo ka man kaayo. Sinawag ka gani ka na, baton ka! Ano ba ito yun mo? Ano di ka malapit mo baton pag tawagon ka? Uy, baton ako. Ikaw na nakabate! Siman! Ito mong gani ko. Ano man da? Ba't tawag mo gaganit? Ako mo rin. Usa ka na ako pagtawag. Awang ka na ako rin mo Ano pagbaton. pa nabatian ka gamay? Pinusupong ako pa tao ka. Di ka ang tao na liwat. Sa akong papa. Hiya, nagdigwat. Alangan naman. Naliwat na sa uban. Kay ni mo eh. Imo dito ka sa ano? Ano ba ito? Limpyo ko yun. Nabaka ka kuhi mo Rodel. Kaya aton li mga diha balay. Huwag ikaw na malaway ligo. What the f***? Isa! Mag-alas 3 na. Kaya may dali oras na pagkaligo. Ano, di ka maawod? Kisa mo kumawad. Magsulod di mo ko lang nabaho. Kaya sunod mo ko, di mo ko diri. Pinusupo naman tao ni mo ay. Hawa! Tiwasan ko lang eh. Tiwasan ko maligo, tiwasan ko lang eh. Ngano lagi ka, magtapo-tapo ka man lagi sa mutong nimo. Isa Mga may- ka may lite. Isa may gusto ni mo. Ngano lagi pag ako mo sakay sa mutong di ka hapit makatapo. Kaya ikaw sa kaya ikaw trapo. Oh, mamatang. Sigo, may naka-chicks dito no. Wala kayo may ibog sa ako taon niyo ay. Kulo nag-ingon, may naibog guys bungi. Ikaw rin may nalipat. Maligo ka dili. Gusto naman mo na mabuhat nimo. Maligo ka dili. Maligo, manong ko lang eh. Maligo ka dili. Ayaw ka pagsamok-samok din eh. Maligo ka dili. Baton, uug dili lang. Maligo ka dili. Ay, naku, di na magsamok-samok. Saba, maligo ka dili. Maligo, ano ko, tuwasong ko lang eh. Ato na. Ako mo tiwas diha. Wala ko. Be. Bato ko. Kabe. Buhay, ano na? Ikaw di alay na. Buhay eh. Matang ikaw ba pakaligod? Pagtik ba nimo? Ikaw ba pagtik ba nimo? Waray man oras ng pagkaligo. Waray man oras ng Kita ka na pagkaligo. puro lapok. Uhugaw na. Kapoy Uhugaw ako, na. sige limpyo. Ano na ba kayo? Bakit ka mga nagkarabyo ka niyo, boss? Kaya magsamok-samok. Ano ba? Maligo ka na ako. Kababaho mo. Ayaw ka mag... Hindi mo naman kung kipalimot mo. Kung sinisyon mo ko imo. Ayaw ka na magsamok-samok. Di ko kumanda. Matuloy ka maligo. Sige, maligo na ako. Ha, kabe. Kabe. Karoon agad, kadali lang. Matagat eh. Kadali lang. Dapat ko trapuhan doon sa... Kita ka na kay... Mga abog. Masing ka ba?